Department of Energy nibutiag nga ang rotational brownout dinhi sa Sugbo mulanat pa hangtod sa unang semana sa Marso tungod sa gipahigayong mga emergency repairs sa mga planta. Si DOE Visayas Director Antonio Labios niingon nga kasamtangang giayo ang mga power plants sa KEPCO, Salcon Power Corporation sa syudad sa Naga, Cebu Energy and Development Corporation sa Toledo City ug ang Panay Energy and Development Corporation. Mato ni Labios nga ang Sugbo kinahanglan og 100 megawatts nga contingency reserve matag adlaw apan ilang nakita nga duna lang sila 40 ngadto sa 80 megawatts. Nasayran sab nga ang hinungdan sa 8 ka oras nga blackout ni adtong Pebrero 19 sa Sugbo ug ubang bahin sa Visayas mao ang pagkabuto sa substation nila sa Naga. Hinuon gipasalig sa direktor nga temporaryo lang ang problema tungod kay kung maayo na ang tulo ka mga planta sa Marso, mubalik na sa normal ang dagan sa kuryente.